Call. Call. Kira ka call. Unsa mga diri call? Makiro ni baka dong anong day dong. Kuan gul ko. Para tubong kuan joy ito ma-issue sa ito sa kuan mga Sa patio to ba? Unsa to katinuod ko nga naman mo nang joke daw nga tawanan na koy kulbab. Sakit na lang tiro gigatawag. Amo na lang kung isusi diri kung tuod ba gyud. Sino na call? Diri call. Ay. Iwan o wala pagani. Ay. Iwan o speed to. Kani mo ito iwan na o. Katong nangawat rin pa. Nangawat rin nang sa simbahan to. Ang pare, yung sa pare. Inon, kumariyad. Siguro mga langit, mga salagi. Wata mo ang mangka dito sa Prok 3 dong. Sa may sa simbahan dong. Kaming uwan og sa litro dong ba? Sa simbahan ng mangka dong. Kaya wala mo kung dito. Maorat to dong. Maor to call. Na may to gibuhat. Ah, susi bay, susi bay. Susi bay. Kawat yung mangga sa bahan. Ay, ay gawa ka. Kenapa? Ayo, bayunan, bayunan. Naik na ako. Unsa mga record? Wala ko kabaw dong. Ano naman? Langdong kay. Kuan ba? Unsa mga record? Makiro lagi. Unsa mga record? Makiro lagi dong. Unsa mga record? Makiro lagi kabaw dong. Unsa mga record? Makiro lagi kabaw dong. Ay tanawa siya ba? Pras ko ba ay mo katawa. Ay katawa. Iya, zam. Unsa mga record? Makiro lagi baka dong kay manilang papalit ng cellphone ng anak dong. Pohon lang dong. Lawat ko dito dong katabigyan ako ng phone dong. Pagkatampok dong. Baka. Tawo. Uy, katawa. Ini mga Tap-tap. Iya lagmay, iya lagmay. Iwan si Pedro. Wala yun, wala pala. Tetes, wala pag-aanay sa pumatawa. Mauto dong, kawat mo ang mangka dito sa Prok 3 dong, sa may sa simbahan dong. Or na. Nya, ay na yung gibuhat ng mangawat mong mangga. Ayaw ka balaka, wala may kurap. Natural sa amo ang pagkasipa. Kasikin sa tong ganahan, dihang mo sabay. Sa amo ang sound trip nga palabay. Sa oras, pawas ka la ay birog tanduwa.